Handumanan sa kaawit. Mayang adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdansangan nga Ray. ay, kapuyas ang lawas gutom sa da. Ay, may antag na makaon ni abot na kusbay da. Na, wa pa ba ako makalungag? Wa pa sa ko makalutog sa daan. Ha? Nga naman day, gabi naman Ay da, nalingaw ko sa mong storya-storya ni Maring Sita nga atong silingan. Ay, mo ba? Sige na lang magpalit lang ng tas gawas. Kay murag, hindi na gimada akong kagutom da kung magluto-luto. Grabe hasad na ng imong asawa, oy. Wa man untan na siya trabaho, pero dili man abtik nga maglihok-lihok dias inyo. Manang. Ay, dili man sa pagpanghilabot dong ha, pero ay maluoy lang gid ko nimo kay ikaw na gani ang nanrabaho. Unya inig-abot sa inyo, ikaw gihapoy mo lihok sa mga lihok konon sa bay. Manang. Dayche, mawa kog usa ka buwan gud siguro. Kay paistihon mi sa among amo gud. Dinalian mo kong trabaho na mo sa among construction. Mao ba? Okay. Dili ra ka mingawon ako? O ibi ni mo rin, uy. Mga tiguwang na ta, uy. Dayche re. Ay hayas imo asawa ba Kay ikaw man tanan? Pinangga lang gyud na ako akong asawa bay. Ako siya nag-ingon niya bay nga di na ko siya patrabahoon. Kay kaya raman ako siyang buhion bay. Swerte gid kayo siya nimo bay. Kanina ram ko sig panawag ni Cherry. Di man kin makontak hantod dun. Asam ka di siya? Ay. Pila na lang kaadlaw. Ug makauli na gyud ko sa amo. Gimingaw na kay ko sa akong asawa da. Excited ako makakita niya. Hagbay rangwa si Cherry din hidong, uy. Nagdatog dako nga bag. Ambot kong asa to. Unsa nang?
Asam ka day si Cherry day. Sakit ta siya gibuhat eh. Kalit lang siya kawa. Bay rin! Bay! Bay! Ngano? Salamat nga naabdan di ka din sa inyo, bay. Ngano man day, bay? Nakita na ko ang imong asawa. Dako nagtiyan, bay. Ug, doon na kaipong lain. Unsa? Hain, bay! Hain dapitan ni mo siya nakiti. Ray, O di nga nawa kag kalit sa tuwa. Tungod kay mabdo sa deka. Ano ba, Cherry? Gibuhat man unta na ko ang tanan para nimo. Guwang pakiday, ha? sorry Ray. Pero napulaan lang yun ko. Utsam taong gani. Parehas mong minyo anang laki, ha? Pero ni patdol ba yun kaniya? Mahimo ba Ray? Wa na kilabot na ko. Oh, Mas maayo ra sa nga nahibaw ka na. Anong dili na ko mo problema magsulti ni mo. Cherry! Kalimti na lang ko. Kay dili na ko mabalik pa sa ato. Grabe, hagod si imong asawa, bay. Bao lagi, bay. Sakit kaya gibuhat ako, bay. Kabaan na ng imong asawa, bay. Hi! Naipaabangan dinis dool? Kon, kining sunod ining baya ay. Paabangan na. Oh, mao ba? Thank you. Ako din si Grace. Ikaw? Ako sad si Ray. Gwapa ng bagong nangabang din hadong no. Aha? Buutan ra ba na dong? Kana nalay ipulis imong asawa. Ay, biyuda man ko nun na. Oh, manang. Salamat ha nga. Imo kong kitabangan og alsaning akong gipalit nga foam. Uy, kasoy. Nakita tamang kong ka nga naglisod og daan na. Mong ako na lang ni da. Kitabangan ti ka. Wait ha. Kutawan ti kag juice. Uy, ayaw na lang, uy. Okay ra. Ha? Wala problema. Kuan na lang. Kung dili ka busy on niya, manihapon na lang tas gawas. Librehan ti ka. Sige. Grace, taod-taod na tang nagsigig kuyo ba? Mura nadutla naman ko nimo. Kining, kung manguyab ko nimo ba, may chance ba ka ako? Ray, ang tinuod. Nakagusto man sad ko nimo. Tinuod ka, Grace? O lagi. Kaya ako nakita nga buutan ka. Og responsable. So, kita na? O Ray, kita na. Yes! Grace, thank you kaya. Thank you, good. Grace, unsa kayo maayo no kung ipon na lang ka nako? Aron di na ka mangabang ba? Sure ka? Oh, Grace. Oh, sige. Pwede ra. Ang akong iabag na lang nako sa mga gastuhan sa bahay. O sige, ikay bahala, Grace. Kinsa man ron? Kakusog ba ng nanukto ko'y? Ako susihon, be.
Mobalik na ko din sa ato. Ray, kinsa na? Tinuod gid ako na dunggan. Nga na nakikikatipon din he. Cherry, doon sa man ka din eh. Nibiya na ka, di ba? Anong nibalik pa man ka? Tungod kay asawa gihapon ko nimo. Cherry, Kung dili na nimo papahawaon ng imong babae din he. Ikihati ka. Oh, Ray, mubiya na lang ko. dili ka mo biya, guys. Kung naiangay mo biya, si Cherry, o dili ikaw. Ray, O sige. Ipangkihata mo. Wa ko mahadlo ko'y, Cherry. Ikaw ang unang nagbinuang sa tong kaminyon. Unya ikaw pa mo inaiganang mukihan ako? O sige. Gani nagpamabdos ka sa imong laki. Di ba? O sa imong tanaw, labanan ka sa korte. Ray. Maong pahawa na din eh. Kay akong singot ug akong dugo ang akong gipuhunan aron makatukod ko nin baya. Ray, pasayloan na lang ko. Magbalik ta. Balik, baga agin mo na eh. Gamahay ko, Cherry. Nga ikaw ang akong gipakaslan. Ray. Sugod karon. Di na kaangay mabala ka, Grace. Tungod kay di na makapanghilabot si Cherry nato. Ray, Grace, mahal kay tika. Ug nagpasalamat ko sa Ginoo. Nga naila-ila tika. Ug iya kang gihatag nako. Ray, salamat. Mahal sad kaayo tika. Swerte gid kay ko nga naila-ila gyud ako si Grace. Tungod kay lahit kay siya og batasan kay ni Cherry. Bisan tuod wa na nako siya patrabaho pero mangita gyud siya paagi nga makakwarta siya. Og nagtinda-tinda siya sa amo og bisag unsa. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat. Amen. Mao kita mga galang kaagi ni Ray nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, ikaw ang iibigin ko.